Ang pagtuo sa pulong sa Dios makapahimuot sa Dios. Kung ikaw motuo ug mubuhat niini, ang Dios malipay ug moganti kanimo. Ang mga katigulangan sa pagtuo nakapahimuot ug nagtahod sa Dios ug nakadawat sa mga panalangin. Gisugo sa Dios si Noe sa paghimog arka. Sanglit ang kalibutan na himong dapit diin ang mga tao dili makapuyo tungod sa korupsyon o kapintasan niini. Ang Dios miingon, ako magdala og baha sa kalibutan. Bisan og kini daw imposible og dili katuuhan gikan sa tawhanong panglantaw, si Noe nagtahod sa pulong sa Dios. Kung dili ka motahod sa Dios, dili ka makasunod sa iyang pulong. Isip resulta sa pagtahod sa Dios, pagsalig diha kaniya ug pagtukod sa arka, si Noe ug ang iyang pamilya naluwas gikan sa baha. Si Abraham nagtahod usab sa Dios ug nakadawat og mga panalangin. Sa dihang gisultihan sa Dios si Abraham nga biyaan ang iyang nasod, ang iyang mga paryente ug ang balay sa iyang amahan, wala niya isulti kon asa moadto kun dili miingon, lakaw ngadto sa yuta nga akong ipakita kanimo ug panalanginan ko ikaw. Kay usaman kini katribong katilingban ni adtong mga panahona, ang pagbiya sa yutang natawhan nagpasabot sa pag-atubang sa makamatay nga mga sitwasyon. Walay makaon ug walay katulgan ug adunay mga hulga gikan sa uban. Kini usa ka butang nga dili niya mahimo kung wala ang hingpit nga pagtahod ug pagsalig sa Dios. Apan ang Dios wala lang moingon lakaw. Kun dili gyud panalanginan siya nga nag-ingon, lakaw ngadto sa yuta nga akong ipakita kanimo. Himuon ko ikaw nga usa ka dakong nasod ug mahimong panalangin. Dili ba ang pagkahimong tinubdan sa panalangin mo'y labing dakong panalangin sa tanan? Ang mga panalangin dako tungod kay siya misunod bisan sa lisod ug malisod nga mga butang. Aron makadawat og mga panalangin, importante ang pagtahod sa pulong sa Dios ug pagtuo sa iyang mga saad. Unya, kini pagahimuon sumala sa imong pagtuo. Si Abraham nga mibiya sa iyang yutang natawhan tungod sa pagtahod sa Dios, nagmadaugon bisan asa siya moadto. Og bisan ang mga awaaw nga iyang giduaw nahimong tabunok nga yuta tungod sa iyang presensya. Dugang pa, si Sarah nga wala makabaton og anak, nakadawat og usa ka anak nga lalaki ingong regalo, nga nagtuman sa panalangin nga ang iyang kaliwat mahimong sama kadaghan sa mga bituon. Kung kamo adunay pagtuo nga nagtahod sa Dios, kamo usab makadawat og mga panalangin sama ni Abraham ug Noe. Ang Biblia nagpropesiya sa paghukom o kalaglagan sa mga dili Diosnon, susama sa panahon ni Noe, sa dihang ang kalibutan gilaglag pinaagi sa pag-awas sa tubig. Kung imong gitahod ang Dios, kinahanglan usab nga motuo ka sa iyang pulong. Sama nga si Noe nag-andam sa arka ug naluwas. Kamo kinahanglan nga moadto sa Sion ang arka sa kaluwasan aron maluwas.
Sama nga ang mga umagad nga lalaki ni Lot nagtrato sa mga pulong sa Dios ingon nga usa ka komedya. Sa dihang ang Sodoma ug Gomora hapit na malaglag. Katong wala magtahod sa Dios napakya sa pagsunod sa iyang mga pulong nga nag-ingon kini dili mahitabo. Kinahanglang motuo ka nga ang mga pulong sa Dios matuman gayud sama sa gisulti. Ang gugma mao ang pagdaladayon sa himalatyon nga mga kalag ngadto sa Sion, sa dili pa moabot ang usa ka wala pa mahitabo ug makalilisa nga katalagman. Sa panahon ni Haring Hezekia, ang mga tawo sa habagatan nga Juda kinsa nagtahod sa Dios ug nagsaulog sa pagsaylo na luwas. Samtang ang katawhan sa amihanang Israel, kinsa wala magtahod sa pulong sa saad ug nagbiay-biay niini gilaglag. Kon kini pulong sa Dios, kinahanglang tumano nimo kini aron makadawat og mga panalangin. Inig-abot sa adlaw nga nagdilaab sama sa pugon, kadtong nagtahod sa Dios maluwas gikan sa katalagman ug mulukso sama sa mga nating baka nga gipagawas gikan sa kwadra. Apan katong dili mo tahod sa Dios ug dili mo tuo ug mutuman sa iyang pulong mahisama sa abo. Ang Dios nag-ila tali ni atong nagtahod sa iyang pulong ug ni adtong wala. Sa dihang si Haring Saul wala mamati sa pulong sa Dios, ang Dios nag-isip kang David, kinsa nagtahod sa Dios ingong takos ug mitudlo kaniya ingong hari puli ni Saul. Sa samang paagi aron mahimong harianong pagkapari sa langit, kinahanglang motahod ka sa Dios ug mahimong uyon sa kaugalingong kasing-kasing sa Dios. Ang mga katigulangan sa pagtuo makugihong nagtrabaho tungod kay sila mituo sa saad sa Dios sa panalangin. Gusto ko nga imong tahuron ang saad sa paghatag kanimo sa matahom nga gingarian sa langit. Isip imong kabilin ug makadawat og mga panalangin. Ang pagtahod sa pulong sa Dios ug ang pagtuman niini nga matinud-anon mao ang paagi sa pagpadayon ngadto sa gingarian sa langit. Nang hinaot ko nga ang tanang mga anak sa Sion makapahimuot sa Dios, pinaagi sa pagtahod kaniya aron kamo makadawat og mga panalangin sama ni Abraham ug Noah. Usa ka korona sa pagkamatarong sama ni Apostol Pablo ug ang mga yawe sa gingharian sa langit sama ni Pedro.